Hello, may gabi sa inyong tanan. Kating bitong nagingon sa pulong si Ginoo diya nagingon diya nga. Ang taong maalamon na imo ang istoryahan nga mutuman malampuson. Kung yan sa panultian, ang taong buang-buang kapilan nimo sultion, diigid na maminaw kay magatuman silang kagustuhan. Oh. Say minsay diya. Oh. Masumpay sa akong istorya ganina. Ina na ba nga unsay kadangatan bitaw ning di ta motuman sa gusto sa kabuton sa Ginoo o magbuot ta sa tugili without any instruction. Ang blessing himong di blessing. Blessing to become a distraction, not a blessing. Una nga, kura para nang kon ba bata. Ang bata gali di gatuman sa ginikanan, alaot paingnan. Pero ang bata nga nagtuman sa ginikanan, panalangin ang yang paingnan. Inana po na ang anak sa Dios, kung dili gali ka magbuot sa imong dili ka magminaw sa tingog sa balang espiritu or conviction sa imong kasing-kasing diya sa Ginoo. Ang ending ana, wa gyud kay matiti. Mo nagiingon bitaw diya sa panultihon, ang taong buang-buang kapila nimo badlongon di gid matuman, maabot ang panahon nga di na gid makabangon. Oh, klaro ana sa pulong sa Ginoo. Oh, ang taong badlongon kundi maminaw, maabot ang panahon nga dili na jud siya makabangon. Ang pangutana, kapila ka na? Oh, matud pa ni kuanda ni ang utana sa kadisipulo, Lord Jesus, kapila na ko pa sa iloon ang tao. Kung siya diya makasala, inyo sa 7 times 7, minsan na 7 times 7, 49 o 49 times 7 inana siya. Muning ina, ibig sabihin na mana ang Dios grasya, ang Dios panalangin, ang Dios puno sa kaluoy pagsabot. Pero usay kung ato abusaran ang atuang ang atuang kagulingon o ang pagsabot sa Ginoo na manaw lisod kayo atong pangnan muna sa sunod mga kaigsoon maminaw ta sa tingog sa Ginoo, conviction sa Ginoo ay sa tamo adto sa mulakaw sa unahan kung naabag yun ang conviction sa Ginoo kay lisod kita mamembro ta sa butbuot ang ending wa kita matiti wala Ginoo wala giingon diha nga nga nagsisi sa huli, nagmahay sa huli. Oh. Klaro ang pulong sa Ginoo, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Oh, maminaw ta tingog sa balang espiritu. Ana ra gid na mga kaigsunan. Thank you and God bless sa tanan.